Throughout history, every spiritual awakening has been preceded by prayer. Sama sa kuang gi-share nga illustration sa usa ka nasod sa Wales, no? Wales ba na? Wallis o Wales, no? Nga adunay usa ka nahitabo nga revival dira sa ilang nasod. Nga diin ang mga tao sa ilang nasod sa Wales naghinulsol sa ilang mga sala ug mibalik diha sa Ginoo. At tungod sa mga pag-ampo sa katawhan sa Ginoo. Dili tungod sa pulpito, dili tungod sa wali, dili tungod sa ginahimo na ginatawag nato krusada sa mao nga nasod apan tungod sa pagpaubos sa katawhan sa Ginoo ug nag-ampo diha sa Ginoo aron masinati ang revival diha sa ilang nasod sa Wales. Revival begins when God's people seek Him wholeheartedly. Ang revival magsugod sa diha nga ang tao magsugod sa pagpangita sa Ginoo diha sa kinasingkasing gayod. Ang kini bitong bonfire, kanang naga-bonfire, kanang kalayo, nga ginagamit during bonfire, o bisan kalayo nga ginagamit nato nga pangsugnod o pangluto o kanon o sudan o bisan unsa man na gusto nato lutoon, ang mao nga kalayo mamatay kung dili ka mudugang og sugnod. Kung nagsugnod ka, unya biyaan na nimo, posible mapalong gina siya. Kinahanglan nimo na siya dungagan og sugnod kay para dili siya mamatay. Spiritual, ingon usab ni ana ang Kristohanon. Spiritual passion fades when prayer is neglected. Mawala ang ato ang espirituhanong tinguha or mulubad sa diha nga dili na ta mag-ampo diha sa Ginoo. So nga ito mensahe karon gabi, mag-aisgot kita nining ginatawag prayer that brings revival. Gusto ta og revival sa ato ang kinabuhi ingon ng mga Kristohanon, ato ang siron kung unsa ang mga pag-ampo nga dapat natong iampo aron makasinati ta og revival. First, revival begins with humility. Unsa daw ang revival? Kung gusto ka og revival, magsugod kini ug maangkon nimo kini kung ikaw magpaubos. Mao ingon sa Chronicles ato ang gibasa ganina nga sa diha ang akong katawhan magtawag sa akong ngalan, magpaubos siya sa iyang kaugalingon. So kung kita gusto og revival, kinahanglan kabalo kita magpaubos sa ato ang kaugalingon. We must recognize our need for God. Kay ang pagpaubos sa kaugalingon timaan kini nga giila nimo ang panginahanglanon nimo sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Kaya mga Kristohano o ang mga tao nga wa nagapangalagad sa Ginoo, usa ka timailhan nga sila wala nagaila sa Ginoo diha sa ilang kinabuhi. Kay kung gaila sila sa Ginoo, nga nag-exist ang Ginoo, nga adunay Ginoo, siguro mga lagad na sila sa Ginoo. No? Pansadto say daghan ng mga tao wala gayod nagaalagad sa Ginoo. Tungod tingali kay wala gyud nila gi-recognize ang panginahanglanon sa Ginoo. Ingon usab kita ni ana, kung gusto kita nga adunay revival, nga makasinati kita og revival, kinahanglan ato gayong ilhon ang ato ang panginahanglanon sa Ginoo. Why? Because pride hinders revival. Unsa ang mahimong babag sa revival? Ang garbo. Sama sa kong gingon, ang mga tao nga mga lagad sa Ginoo, wala sila nagaila nga sila nagakinahanglan og Ginoo. Og ang posible nga hinungdan ni ana nga nahimong babag nganong wala sila mga lagad sa Ginoo is ang garbo nila. Nganong mga lagad man ko sa Ginoo, maayo man kong tao. Nganong mga lagad man ko sa Ginoo nga tarong man ko. Kaya ang ilang una-una ang mga nangalagad lang sa Ginoo katulong mga dautan or ang nagaduol sa Ginoo katulong mga dautan, mga makasasala. Apan bisan kita na mga Kristohanon, kung gusto kita og revival, kinahanglan ipaubos gyud nato atong kaugalingon. Kay kun di ta kabalo magpaubos atong kaugalingon, nagatimaan nga kini nagatimaan nga kita garboso. Ug ang garbo nahimong babag aron dili kita makasinati og revival. Ingon ang James chapter 4 verse 10, unsay ingon? Pagpaubos kamo sa atubangan sa Ginoo ug bayawon kamo niya. Kung gusto ka nga ipataas sa Ginoo, kinahanglan nimong ipaubos ang imong kaugalingon. Kay kung ipataas nimo ang imong kaugalingon diha atubangan sa Ginoo, nagpasabot ka na nga wala ka nagkinahanglan sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Ikaduha, revival requires seeking God. Unsa imong buhaton aron makasinati ka og revival?
kinahanglan mangita ka sa Ginoo. Kaya unsaon nimo kasinati og revival kung wala ka nagapangita sa Ginoo. Meaning gaalagad ka sa Ginoo, ga-pray ka sa Ginoo, gatuon ka sa iyang pulong. Mao na ang mga timaan sa pagpangita sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Revival is not about better program. Ha? Nga dili bud pasabot nga nindot ang programa sa simbahan aduna gyud revival. Dili na sa may pasabot. Don't get me wrong, na ang program kay dili na importante sa church, importante gyapon na siya. Pero kung ang imong unahuna, dapat nindot ang program sa church para dunay revival, dili ingon ni ana. Tungod kay ang revival man God, between nimo ni og sa Ginoo. Bisa pag unsa ka nindot ang program sa Ginoo, kung wala kay kini personal nga relasyon sa Ginoo, dili mo inana kasuod sa Ginoo. Ang tanan nga imuhang pagpangalagad sa Ginoo, nahitabo og nahimo kini tungod sa mga program lang sa church. Ha? Dili tungod kay do na kay personal nga kanang relasyon sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. So buot pasabot, kung gusto ka og revival, nagkinahanglan kini og pagpangita sa Ginoo diha sa imong kinabuhi ug apil na diriya ang pag-ampo sa Ginoo. Bisag aduna pay mga nindot og mga gwapo og mga maayo nga programa ang church, kung dili pud ka mainampuon, walay revival. Posible ma-revive ka kay nindot ang program pero mawala ra pud siya dayon. Pag wala na ka sa church, maluya na ka. Pag wala, pag lahi na imong kauban, makalimot na ka sa Ginoo. Kaya ang revival manggod, di lang ni masinati nimo diri sulod sa church, kundi bisan nagtrabaho ka, bisan og nakay kauban nimo imong mabarkada, bisan nakay sa eskwelahan o asa makandapita, naakay naay kadasig diha sa imong heart nimo. Ug kana siya nga kadasig, mao na ang mubadlong sa imo nga dili mo kompromiso sa Ginoo diha sa imong kinabuhi o dili i-compromise ang imuhang relasyon sa Ginoo diha sa mga nagapanghitabo outside sa church. No? Revival is about experiencing God's presence. Unsa ang revival? Mao kini ang pagsinati, pag-experience sa presensya sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kung wala kay Kristo sa imong kinabuhi, wala. Ang revival, ma-revive lang ka during sa tingali, sa worship, labi nagnindot kay ang worship. Pero dili nimo ni madala dito sa outside sa church, sa trabaho, sa eskwelahan. Pag abot nimo sa trabahoan, balik ka sa imuhang pagkakalibutanon nga tao, hindi na ma-recognize si Jesus sa imong kinabuhi. Ato ka sa eskwelahan, hindi na maila si Jesus sa imong kinabuhi. No? Kay kung unsang mga tao sa gawas, maupod ang imuha pong maupod ka nga klase nga tao. So, wala gyud ka kasinati og wala gyud nimo masinati ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Kay wala man nimo nadala diha sa gawas si Kristo. Ingon nga Ginoo sa imong kinabuhi. Kay kung nahimo nimo siyang Ginoo og nasinati nimo siya sa imong kinabuhi, ma-revive ka sa sulod sa church, ug kana nga revival, madala nimo na sa gawas. Labi sa kuyog barkada, kuyog imong kauban sa trabaho, maila si Kristo diha sa imong kinabuhi. Mao ning katong gingon sa Bible nga namusiga ka, pasigahon nimo imong suga, ang imong testimony, ang imong kahayag, ang imong pagkamaayong ihemplo, nga mudan-ag kini ngadto sa lain na mga tao. Sama sa usa ka traveler sa butang lang nato kining mga hiker, no? Mga mountain climber nato. Nga kini sila sa panahon nga sila uhawon, kung mahutan ni sila tubig, kinaman sa tubig baon, maningkamot yun ni silang makakita og tubig aron katambalan ang ilang kauhaw. No? Ang usapod ka revived believers, kini siya ingon ana pod iyang buhaton. Kung revive ka nga believers, uhawon pod ka sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Og ikaw maningkamot og maninguha nga mangita sa Ginoo diha sa imong kinabuhi through prayer. No? Kay giuhaw man ka sa Ginoo, gigutom man ka sa Ginoo o sa pulong sa Ginoo, manamangita ka sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ikatulo, revival produces change. Oh. Unsa ang revival? Ang revival maghimo kanimo nga bag-o or nausab. Daghan na mga Kristohanon revive lang sa sulod, pero ang kinabuhi, sa sulod sa church, pero ang kinabuhi wala mausab, no? Wala mga bag-o. Daghan na mga Kristohanon nga wala gito akong gingon nga panahon sa worship, grabe makadaig sa Ginoo, emotional kaayo na makaingon ka, grabe napuno gyud sa balang espiritu. Mabito nang kanabitong matumba ka kay nahubog ka sa Holy Spirit. No, daghang nangatumba nga di hubog sa Holy Spirit. Ha? Kay wa man nangausap sa gawas God. Ha?
Na mga tao matumba kay ang ilahang hunahuna ana napuno na sa balang espiritu, pero dili ana ako ang conclusion ana. No, kay pwede siyang nadala lang siya sa emosyon. Kay kung napuno ka sa balaang espiritu, unsa din ang espirituha din nakapuno sa imo, ang anong wa man makausab sa imong kinabuhi. Dapat kung napuno ka sa Holy Spirit, kana nga revival nga imong nasinati sa sulod sa church, dalahon nimo na dito sa gawas bisag wala na ka sa sulod sa church. Mo ni ang gipasabot ri nga ang revival maghimo kanimong bag-o o mag-usab kanimo. Unsa ang mga nausab sa imo Your hearts are transformed. Ang imong kasing-kasing mausab. Ang imuhang desire sa imong kasing-kasing, ang handom sa imong kasing-kasing, ang gusto sa imong kasing-kasing, mausab na siya tanan. No? Kay dili naman ikaw ang nagakontrol dira sa imong heart, kun dili ang Ginoo naman tungod kay na-revive ka man, mo na nga wala na laing magbuot kun dili ang nagkontrol sa imong kasing-kasing. Mo na bisan pag unsa ang imuhang gusto, ang gusto sa Ginoo ang masunod. Dili ang imong gusto kay siya man ang naa diha sa imong kasing-kasing. What else? Katong 50-50 na ka, kamatyuno na ka sa pag-alagad sa Ginoo tungod sa mga pagsulay, mga problema, pero tungod kay na-revive ka, mahinungdan na restore. Sama kay David ba? Sa diha nga nakasala siya sa Ginoo tungod sa kay Bathsheba ug tungod sa iyang gihimo nga pakasala at tubangan sa Ginoo, naluya siya. No? Mura siya kaning naisakit. Kay luya magid kay siya. No? Labi na itong pagkasakit sa iyang anak nga resulta sa iyang pagpakasala ngadto kay Bathsheba. Grabe gid niyang kaluya, no? Kanang mura na siya kining taong grasa si David kay according sa Bible di na siya maligo. Wala na gupit iyang buhok, wala na balbas iyang bungot niya. Di na siya maligo kay tungod sa iyahang sala nga nahimo. Pero sa diha nga namatay ang iyang anak niya, baliktad, no? Nag-ilis siya, naligo siya, nag-ilis, nagpahumot, nagpagupit, nagpabalbas siyang naong, magpa-presko siyang looks niya. So, baliktad. Moto na tingala ang mga tao sa palibot sa palasyo. Anong inanay man natong king? Nga sa diha nga, nasakit ang iyang anak, wala may atiman siyang lawas niya. Karon nga namatay, nalipay man ni hayag ang naong, no? Lipayan siya. Tungod kay, mo ni ang iyahang prayer. Ano sa man iyang prayer? Restore unto me the joy of my salvation. So, ma-restore pagbalik ang imong relasyon sa Ginoo kung ikaw nagamaynampuon diha sa Ginoo. Una nga kita, panahon nga doon natin mga unos o mga sulay sa kinabuhi nga masinati, ayaw palayo sa Ginoo. Duol sa Ginoo kay para ma-restore pagbalik ang imong relasyon diha sa Ginoo. Madasig ba bato sabot, madasig pagbalik, mabuhi ang imuhang kadasig diha sa pag-alagad sa Ginoo. Kay kung mupalayo ka sa Ginoo, samot ka kaluya. When rain falls on dry ground, life begins to grow again. Kanang mga deserto nga dili wala man na ginaulan siguro. Pero naay mga nadungog nako sa balita, nga naay mga deserto nga nakasinatib ulan og nitubo ang sagbot, no? Ano man, pag dry ang ground, for example, panahon atong 1997 na nahulaw, ang yuta nangamatay ang sagbot tanan, unya nang liki, dagko kay liki. Nabisag nahaon ni bara, di na mabanga kay gahi bantok kayong mga yuta no, murag nahimong panas no. Pero sa diha nga nahuman ang hulaw og nibalik ang ulan, ang maong nauga nga yuta nga wa nay sagbot nga nitubo o niturok natubuan og sagbot og nahimong kasagbutan na pod pagtubo sa paghuman sa siging ulan. No, ingon usab ni ana ang Kristohanon. Revival brings spiritual life to dry hearts. Kung uga ang imong kasing-kasing, wala na kay gana mangita sa Ginoo, wala na kay gana magsimba sa Ginoo, wala na kay gana muampo, wala ka na gana mubasa sa pulong sa Ginoo. But pasabot ana uga na ang imong heart. Uga na, wala na yung desire. Pero kung imo na siyang masukulan ug mahuman na ang madaog nimo ang maong kaluya nga gibati nimo, ug magsugod na ka ug pangita sa Ginoo ug ampo sa Ginoo diha sa imong kinabuhi, ang imong heart nga nahimong dry, uga, nga kaniadto wala nay tinguha nga mangita sa Ginoo, wala nay tinguha magampo sa Ginoo, mahimo na to siyang kasing-kasing nga buhi nga diin kasing-kasing nga mangita sa Ginoo, kasing-kasing nga gusto makig-istorya sa Ginoo, magampo sa Ginoo, magdaig sa Ginoo, magsimba sa Ginoo.